Viva Pit Senior sa atong mga bay dinha sa Cebu, sa Sugbo. Karong mga orasa, mga bay na human na ang solemn procession ni Senyor Santo Niño sa mga karsada sa Cebu City. Atong kumustahon ang sitwasyon dito, gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, kumusta man ang sitwasyon dinha ron? Pit Senior Chiki, moabot sa usa or 1.8 million ang gimanabana nga kadaghanon sa mga deboto nga mitambong sa solemn procession ganiha sa Santo Niño de Cebu nga misugod ganiha nga launa sa hapon. Apil sa maong ihap mao ang mga tawo nga naghuwat lang naglakaw dili lang sa mga dalan kundi apil sab ang mga sidewalk palibot sa Basilica Minore del Santo Niño. Mas taas kini kumpara kaniadtong miaging tuig nga 1.4 million lamang ang mitambong sa procession. Gidala sa mga deboto ang ilang mga replika sa Santo Niño samtang nagkahiusa sila nga mag-awit sa gosos ug sa kahimno nga gibuhat pa kaniadtong 1700s samtang naglakaw makitaan ang mga magtutuo ug mga time nga mag-ampo ang mga tao nag-awit sa gosos ug nagtaas sa ilang mga kamot samtang naghimaya sa imahen ni Santo Niño sa matag koro sa himno. Kung sa pista sa Nazareno makita nato ang kinulakay lahi ang kahimtang dinhi sa Sugbo tungod sa kakusog sa pagtuo gibati sa mga deboto daw murag mutindog ang balhibo sa daghang nakasaksi sa posisyon. Sa karon napuno sa mga speaker ang mga dalan dinhi sa Cebu ug halos sa tibok lungsod madungog na ang sinulubid. Sa kini nga klaro nga timaan nga andam na ang Cebu para sa Sinulog Grand Parade ugma nga magsugod alas 8 sa buntag. Atong paminawon ang pila ka mga deboto. Alaga sikit-sikit. Ano makabuk sa sakay nani? 130. So nga ani mo mupuyo sa Deboto City. Debote. Kasi dala ninyo. Kalo mo Kalo. Karon Chiki naata karon diri sa Smart Sinulog event dinhi sa baseline sa Cebu City. Dinhi adunay mga smart booth ug mga photo booth nga pwedeng duulan sa mga smart subscribers ug kinsa man tong gusto mo switch to smart. Lingaw kayo dinhi sa booth Chiki ug syempre daghan pa ang mga games nga pwedeng maapilan. Makaingon jud ka nga live more today with Smart at Sinulog Festival karong weekend dinhi sa Baseline Center Cebu. Kung gusto ninyo mag-level up sa inyong Sinulog experience with Chiki, subscribe sa Power All 99 nga adunay only Facebook ug TikTok, then gigabytes data o only calls o text. Balik sa imo, Chiki. Pit Senior. Pit Senior Dale, aligri kayo mga storya, makasuya kayo nga namo dinha sa Cebu. Daghang salamat ug Viva Pit Senior Dale Israel gikan sa One News Cebu.